Kabantay tingali mo, nagsikog ana sa akong dunggan. No. Napaso intaw na akong kamot ato. Unya gitudluan man ko sa atong katigulangan og mga mama nga ihikap gyud na sa kinabugnawan nga partis lawas, di ba? Diri, di ba? Kay ba mo na nga kinabugnawan? Arita to sa akong heart kay bugnaw man akong heart. Aw. Itaw napaso intaw na nilinya gyud intaw kay init nahiwi man ang insinso ang insensaryo. So akong gyud kuan. Okay, anak ginang bata, pungi lang. So ako nang gidugunis dunggan ha kay bugnaw. Asa man dihay way ka relasyon mga bugnaw sa dang relasyon kay hikapon sa nato gapil. Kaya ang akong templo nganlan man og balay alampuanan alang sa tanang katawhan. Emphasis, alang sa tanang katawhan. In other words, ang atong Dios miingon kanato, tuloy po kayo, welcome po kayo dito. Dayon kamo sa balay alampuanan sa Dios. In other words, walay gidili o walay gibawalan nga mosulod sa simbahan. Manormal ka man or kuwang-kuwang gamay. Musulod man gani gyud, di ba? Kabantay mo ana, naagid sa kada simbahan, naagid nay karakter nga mga kanang musudlag kalit na di ra dire. Kay ba ko naa mo dire. Naapod nito sa gindaruhan, naapod sa basak, naapod sa danaw, kanang musudra. Pero ang atong ginuningon, wala man gipili ang balay alampuanan bisan ang mga langyaw ningon siya. In fact, sa atong simbahan, bisag asa kang simbahan na sa tibok kalibutan, wala tay seating arrangement. Na? Gibawal na natong butangan og label dire. Wa gyud tay seating arrangement nga mas naapay cheating arrangement sa eskwelahan, di ba? Adto ta paduol sa bright kay para mangupya ta. Pero sa simbahan wala tay seating arrangement. Wala tay status arrangement nga kadtong mga dato labi na kusog mo hatag halalingkod dool ang pobre adto ra mo dapita dito gawas wa may ingana, di ba? Wa sa ingon nga ang laki mo ina-address sa tubangan tanan, ang babae aturas gawas, aturas palibot ang mga bata, aturas daycare, wala apel hastang bata. Wa sad tay sitting arrangement nga beauty category nga ang mga batignaong arilas tuo ug wala, ang gwapo di ara diri way labot ang nastunga. Ingana wa man ta magingana, di ba? Gwapo sa Clarence sa ibutan biyan ang bata, di ba? Wa tay, di ba? Ang mga way kaligo, diri napitas too, ang mga naligo, wa man tayo nga na. In fact, God welcomes everyone. Mo na yung gustong mensahe, karong Domingo ha gayud. Kanang mo padung mo sa norte, naa din diha, boundary sa kanang Compostela ug Danau, dayon kamo sa Danau. Naa man nga na, di ba? Unya, welcome, our home, Compostela. Or, so good, so good. Nga naman, di ba? O, ay kabalaka, naga, atong garbo. Ano na, di ba? Welcoming kayo, kada usa. But we know, in real life, bisag maoki ni ang mando sa Ginoo, we know we have a long way to go in terms of racism, discrimination, ug pag-abi-abi, ug pag-welcome sa kada usa. Cases in point. Example, experience nako dito ko sa Fatima, yun, dito sa Portugal. Ang among tour guide, nangita yun og English mass nga makakon-celebrate ko. Wa man yun makuha sud sa among tour time og date sa Fatima. So nakabook ra gyud siya for me as con-celebrant sa 3 o'clock nga mass in Portuguese. Portuguese ang misa. So ang naitabo, anyway, ang atong misa dinhi ug sa asang sulok ka man sa kalibutan, pariharam nig format tanan. Pariharag format, but of course translated into many languages. So samtang nag-ilis mi, ang usa ka con-celebrant nga mura og Spanish or Italian. Spanish man tingali siya. Bisag di mi magsinabtanay, pero nag-ilis mi nga kinataw-anay sa usag-usa. Naghuwat mi sa celebrant. Pag-abot sa celebrant, murag African. I think African. He was black, he was stocky, African. Stricto kayo, nga walay problema nako. Pagdaing sud na, gitagaan ko og mass guide, ingani, nga English. Kay, kung celebrant man ko, pwede gyud ko mo appeal sa misa,
even in English. Kaya ang rosaryo nga to, in English, Tagalog, Inchik, Spanyol, Frances, tanang lingwahe i-apil man. So, by giving me that, kung ako ng time para sa concelebrants role, kanang himua kining halad Ginoo kanang parta, ako na tong time, unta, sus kay pag-abot dihang puntuha, niduol na unta ko sa microphone, gi-stop ko sa celebrant, no, ang gipapadayon, ang katong nisulti na, katong Spanish nga puti, nisulti na. Wara yun ako. Pagkalawatay na, diri man ko nagpakalawat dapit sa ubos sa akong mga pilgrims nga kauban, 20 kapin mi kabuok. Naghilakay man sila, nanghilak sila. Sige ko pakalawat. Moto pag humans misa, nagtapok mi, kung anong nihilak man mo. Isla, gisakitan kay Midri. Kung anong gisakitan man mo. Nyawara to na ako pag-una. Kay imuha naman yun to, kahibaw man yun misa, bisag wa mi kasabot nga Portuguese siya, pero kahibaw yun mi nga ikaw na yun to, pero giwakli ko, wa ko pasultia sa akong role. Dito na ko ni ko, bitaw no? Nakaunaw na ko. In fact, ako yung isultian ng atong head sa WAF dire, nga mo in charge nga to sa Fatima, kay Executive Vice President man si Brad Reynald Andales, ngayon siya, imo palang itong gikuhangan, or nakahinumdum, kay kung na ako'y picture, daray, nagyo ko'y picture, nga isa ato nang i-report kay di na pwede just because ikubitaw kay di ba misa is universal alang sa tanan wa ko pa kuha na nasakitan sila ug dito ko nakahuna na lang ko pulong pa sa akong usa ka pare nga suod kayo ningon siya ang kay sa iyang pagkasiya sa Africa tingali in fact ang apartheid sa Africa grabe biyang discrimination sa black versus white ningon siya basing tingali, siya sad mismo gidiscriminate. Maobyan niyang sitwasyon. Kung kinsa padtong gidaog-daog kunuhay gidiscriminate, usahay kung makalugar o makalamang, mausay mo discriminate. Hinumdumin na ninyo. Second experience, dito sa Roma, pilgrimage gihapon, gikan sa Portugal ni adto man mi sa Roma. Ang akong kauban, 75 anyos na, kaihion kaayo. And nahibaw-an namo sa simbahan, nga dunay CR sa kilid. So pag adto namo sa CR, ang usa gibutangan og dili avail og yellow caution kay dili pasudlan. Ang usa nang limpyo dito ang tiglimpyo sa CR. Kaihion naman kayo nya tigulang na sad, so ning ko murag abli man ning CR, pwede ka mo gamit. So naka CR gyud siya. Paggawas niya musud na sad unta ang usa. Ang cleaning lady, an Italian woman nga dako gihapon kaayo, gibundak ang portahan. Ibundak yun. Ako, parig porma, clerical garb, long sleeve, nga itom, tuktukon bitaw na ako, tuktok og kusog. Pag tuktok yun ako, giablihan sabay ko, why did you close the door? Balag dito siya kasabot, basta nangisog ko. Why did you bang the door? Giana bitaw na akong portahan. Hilom siya. You don't do that to us, okay? You don't do that to us. Next, dito ko sa US. Nagtanaw si Ate Gloria. One morning, nanimba mi, since renovated man ang main church, St. Maximilian Kolbe sa Houston, ang misa, diri raskilid. Ang sister-in-law ni Ate Baby, kay babae, dawat naman sa ila ang extraordinary minister of the Holy Communion, lay minister, nagkuha og lawas sa itong Ginoo para sa pagpakalawat. Ang naitabo, kay di man mi kaduol sa altar, nindot man yung kayong simbahan, ni ampo kog niluhod ko. Maong gini ang akong belief nga musud gani ko sa unang higayon sa usa ka simbahan, muampo gyud ko ngano man kay ang maong simbahan gikonsagrar. So imagine na pag una na kong abot sa San Roque Parish, kay baw kong gikonsagrar ni nagampo gyud ko kay wala nay labaw pakabalaan sa pagkonsagrar sa usa ka simbahan. Ug samtang nagampo ko, niduol na ko ang tiguang na. Ug ako lang nahibaw-an, he was a permanent deacon, a married deacon. Giduol ko kalit o giingnan, how did you get here? Hinko, wait, why? How did you get here? Hinko, no. Ni anak din ko, you go easy, okay? You go easy. I'm with somebody who is getting the body of Christ, and I'm also a priest. Iduol ko ang usada yun. Oy, father, ano? Moto pagkakuha ko nga, no, you go easy, okay? You go easy. Pagkahuman, nangutan sa ti baby. What did he say? Inko nga, nangutan, inko ate, gipangutan na ka? Siya, wala man. Inko, siya, giyon sa ka? Inko, gipangutan na ko, how did I get here kuno?
Tingon din ang usa nga kauyog niya kay namagutoy homeless the other day nga nisod. Ingko nga, no, but do I look like I'm doing something? I'm even praying. You don't do that, okay? Akong gingnan. Niingon din sa Ate Bibi. May ragyod imong gingana kay usahay ni silang mga puti. Di mo. Hay, ana ang gisulti ha. Pag nakita na ko, naglakaw siya dito. Pag sunod niyang kita na ko, ni greet na gamay, kaya nakahibaw na to siyang pare. But you don't do that. Ni anak ko, even if I'm not a priest, you don't do that. Next, di na lang ta mag-istorya, kabahin sa akong kaugaling kasinatian sa parokya na ko kanhi ay dili diha sa akong before. Pag human sa misa, gitawag din ko sa gisugo sa host nga balay para maniod to. Father, kay mabugnaw niya tong litsyon. Og nikuyog ko. Pagbalik na nako, pag human na pangaon, ni sumbong taon nako ang drive sa Inuba, si Jewel, ug ako makaubanan. Susdri, paita. Kung ano man, di ba, may man kaytong itaga di mo, nga pader, ari na pader. Pag kami na pader, giingnan mi, pagdali mo diha, murmug kinsada. Lain kayo, no? Lain kayo. Di na lang ta mag-istorya, kabahin sa mga men and women in terms of position, nga director na ka sa ICU, pero because you're a woman, you're Asian, and you're not male, you do not get promoted to a higher position. Ingana, daghan kaayo. Nagtuta, the freest country in the world has no discrimination. There are. O di ra nga to. Anhin na lang nato dinhi. Ang mga diskriminasyon nga atong gihimo sa usag-usa. Kanang atong pag-BI, kanang atong pagbutang og label sa usa ka tawo, kaya nga iyang porma, bati, kana na lang. These are all experiences of segregating or discriminating. Kaya ang akong templo, nganlan man, ug balay alampuanan alang sa katanang katawhan. On his way back to Rome, Pope Francis held the traditional press conference on the plane. One journalist asked if his call, ang iyang tawag, alang sa pag-abli sa simbahan, the all-inclusive church includes the LGBTQ and other marginalized groups. The Pope answered with a categorical yes and added that while the church is open for everyone, there are also rules that regulate the life in the church. The church is a mother, but she is also a teacher, mater et magistra. She does not only nurture her children, she also teaches them the truth and the path to righteousness. She disciplines them to seek the will of God and pursue it. In other words, ang simbahan usaman ka institusyon nga adunay pamalaod. Unang gisulti nako nga ang simbahan mo dawat sa bisan kinsa. Pero hinumdumi ang giingon sa atong Ginoo sa unang pagbasa. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya o buhata ang matarong. We welcome everyone, but ang pangutana niya, Padre, naalagi kay mura og paundang or di ngangay kanilang ako ikasulti. Ang dili mo tabang og mutampo alang sa kahiusahan sa simbahan ug sa katawhan nganong ato mang pasigihon nga magsigi man siya og bulag. Ang dili ang magpunay bungkag inay mutapok nganong paundayunan man nato. Ang akong gipasabot ni mao kini nga ang simbahan tinuod mo welcome sa tanan pero pinasikad sa balaod sa hustisya ug katarong ug ilabi na sa gugma. Ang simbahan welcomes everyone and God is telling us today, and yet He admonishes us, sunda ang hustisya ug buhata ang katarong. So ang pundasyon di ay sa maong kayusahan ug sa way pihig-pihig mao ang hustisya ug katarong ug kaangayan sa way pagpigpihig. Kay lagi ang akong templo nganlan man ug balay alampuanan alang sa tanang katawhan. Aron diha sa salmo sama kaanindot sa pagkaawit kita mo awit usab, O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. O Diyos,
magdahig unta kanimo ang tanan nga wahikawi sa hustisya, ang tanan nga nakadawat sa gugma, ang tanan nga mga mudangop ug midangop kanimo. Amen. Manindog palihog.